Sabta na yung mga kamo dia. Oh, mga kaamaw. Ako na po yung gitar. Kana kinakusga na mo guys. Anda mo sa akong kanta ko kanta nga Tagalog na ila kurong sao nyo. Ako Ingleson. Kay ako bi maestro sa English 1940s. Oh, Ang tanan akong mga student, mga pupils. Karon na natanan sa Australia, Amerika. Ako lang nabilin. Na ako daw sa bulan buwan. Lagi sa palamban. Nagkikil malato sa maestro. Sige, ito dyan. Ge. Okay. Intro. Entro. Dirahi. Dirahi na. Di maamin. Difficult answer. Kadamdamin. Heart very difficult. Na ngayon wala ka na sa aking piling. Oh, now I know you out of my way. Ala-ala. I'm dreaming. Ang kasama. Nagkuyo. My favorite answer. Na ngayon wala ka na, Sinta. Now you will go anywhere. Bakit nga ba ang pag-ibig mo babalik? Why you love is come back me together. Pangako sa'yo. My dream in you. Pangang di magbabago, Sinta. Di magbago sinta. It's very fine and never forget. Sa'yo, Kanta lang diha. sa'yo, pumunta noon. Kanta lang diha. Nalibog na. Kanta, nalibog na. Naunsa naman ta. Okay guys, listen di kayo ding batan. Akong kiwa kong glisod, English na ko. Sorry ta. Nagkasagsaag namin yan guys. Sabot pa kanina natin mga viewers. Ano? Mura magwag ka sa gusi mong kanta. Kini daghan yung magbago. Paano wayo manuman? Midley man to. Sige, Midley usop, ba? usop. Midley, midley. Midley ba? Midley. Oh. Sige, widley. Sige. Nang isilang ka sa mundong ito, And you throw in the nasod wide. laking tuwa ng magulang mo. Your fathers and mothers is very happy. Kuyawan Ang sila. kamay nila ang iyong ilaw. Your hands is in your light. Nagsiga na. Pagsisisi na sa isip mo, nalaman mong Ika'y nagkamali. You is very hard to easy. You find a way. ika'y nagkamali. Oh. You give mistake into people. Ang iyong kamay lumuluha, mata di Ang iyong hair and your eyes is lumuluwa. Lagi, ito na. Pati nalagot lagi nila. Sabta na yung guys. Sabta lagi nila guys kay. Taon mo may mga lingaw, mga amaw. Amaw. Nagi nagtok-an lagi na nagkaon ba tayo. Pasensya lang yung